Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Please, Brina, paminawa ko. Kaayuhan ni Numumoy akong gilantaw, anak. Dili pa ko mabalik sa syudad, theater sila. Wa pa mi magkasabot si Miss Grisha bahay na anak. Salamat sa imong concern. Pero ani pa mi dinhi sa La Tierra. Brina, Nga naman gyud ha, theater sila. lahi na kayo lagtira ka ni Anto kung ikumparar karon sa matagtakdor sa buwan. Dako na kayong kausaban sa kani Anto karon kining dapita. Aw, kun mauna tiya. Gusto kong ako mismo mo ay makasaksi. Kung unsa ka nang giingon nimo nga katingalahan nga pangitabo dinhi sa matagtakdor ang buwan. Brina, Kani adto pa. Sukad sa gamay pa kong bata. Dagan ako nakita nga dili kasarangan dinhi sa karaambay sa mga Benavides. sagi kaingon ko na nga lahi lagi ka ni Anto og lahi karon. Anong di ka magyud makasabot? Andam na ko sa bisan unsay mahitabo, theater sila. Bitaw, magyunayin sa tuwing Brina, matirang mati. Hello, boy. Bay, nasuko ka ng tersila? Mao na yung kisulti ni mo, Brana? O, Miss Grisha, nakabati man ganito si Maki. Kay ni Duol man samtang nagsulti mi si theater sila. Pangandaman na to ang bisan unsa nga mga panghitabuon niya din, hey, Brana. O, Miss, dili kita magpada sa atong kadlok. Apil nga atong pangandaman. Mao ang gisulti ni Ashing. Nahinumdum ka pa, Bran? O, nainumdum pa ko. Hangtod karon. Puwahon paghihapon ng kalangitan. Timaan ka na nga naagi umaabot nga daotang katalakpan. Nganong dili magyud ko niyo tuod? Oh, Nahibaw ko. Pariho mo nga way maayong buot nako. Kasuko. Kalagot pa ka nagibati ninyo nga rin ako. Ambot lang. Basta kay gilantaw ko lang ang inyong kaayuhan. Ang inyong seguridad o karuwasan, Brena. Miss Grisha. Salamat na lang lagi, theater sila. bitaw ng tars lang. Kami na si Bran ang mahibaw sa mong kaugalingon ng... Ayaw mo kabalaka. Kay naaraw ko sa inyong luyo. Dili ko kabupasagdan bisan unsa pa'y mahitabo. Brena. Dili ta kapasagdan, anak. Bran? Brana, Miss Grisha, hinay-hinay na kanadot lang kaluoy ni ano sa imong inahan nga sinang tars sila. gusto siya mamawi sa iyang mga pagkuhang nako. Apan di sa dawato, bisan og ako nang gipaning kamutan nga dawato. Brana. Dr. Bernilo, niya ka na sa kinutuban sa imong mga pag-antos, Doktor. Simbergwensa. Pasultihon pa unta ti ka una bugtuan. Apan, naputos ka na mas bunog. Naputos na ang naong mo. Naghuboy ang tibok ni mong naong. Larawan sa imong paghingutas o pagbangutan sa kamatayon. Iatag ko kanimo ang bendisyon sa pagpanugyan. O ngolok uka, arilok uka, nungaob uyaak, ragutin dasan, kapmane. Satano de Lisevero Sulfatos, itugyan ko na kanimo ang kinabuhi ni Ding Dr. Barnelo. Have mercy on him. Warap uka. Warap imak uyaak. Have mercy on him. Monty. Para sa palaman kini, napaglukat sa kinabuhi di punyong.
Kinsa tuwa na karon uban sa mga antagonista. Naunya'y musunod unya kaniya. Si Dr. Brehildo. Timan ninyo akong mga buhing disipulos nga niya karon din isip mga sumusunod ug mga magtotoo sa atong Diyos nga ikugan ug sungayan ang balaang anghel sa langit nga si Satangel na ilang nga si Satanas dinhi sa yuta ug sa tanod di Lucifer sulfatos dito sa impyerno. Kinahanglan nga andam ang matag usa alang sa buhing sakripisyo isip konsiderasyon sa usa ka buhing halad sa espiritu alang sa pagkamalahotayon. O muluk-atik! Muluk-atik! Wamani, wamani, wamani! Mga buhing kaliwat ni Enoch, magmaliguon kita sa tanang higayon. Andam nga magpakamatay alang sa kahimayaan nga dayon. Lahi ragyod kaayo siya kang Senyor Maynard Buenavides. Dako gyud kaayo ang ilang kalainan. Nahinomdom pa ako sa iyang amahan kanhi. Batanon pa ako niadto sa makanila ni Varsino ug Maynard nga suod kaayong managhigala. Diplomasya nga paagi ang pagda sa Supremong Sibersamin ang ilang kulto nga sungayan. Apan wa magdugay, kay gibangga man niya ang mga Buenavides, nga mga salbahis ug way kaluoy. Unsay ibog ikasulti dig maong mga paghitabo ha, Ingrasya. Unsa pa? Kung dili nakalitan gyud kaayo ko. Kisabay magdahom. Ingrasya. Bisan og sa huna-huna lang. Wa gyud ko magdahom nga dako papadaay siyang buhi, Rolaida. Ayaw anara ang imong baba sa pagsangpit nako sa kong pangan. Kay tingalig mahibong unya sila. Ma'am Rolaida, Ingrasya. Ma'am Rolaida. Wa na ko'y angay pa nga kahadlukan. Mas maayong mabulgar ang tanan nga tinaguan. Tali kanimo ug kanako. Nabuang ka na ba, Ingrasya? Karon nga nahibaw na kita nga dakong buhi di ay si Barcelo. Ipadayon pa ba di ay nato ang pagtago sa kamatuoran nga kitang duha. Husto na, Ingrasya. Ayaw na ka na og isulti pa, litsita. Labihan imong nakapahimo sa bahandi ni Barcelo. Nalimot ka sa pagpanibaos. Ako balandi ay ang imong nakita? Ikaw di ay, wa lang. Mahibong mamatay ko nga ikapasigkarbo ang dakong kalampusan sa hilom na kong panimaw sa mga Benavides, Rolaida nga lampingasan. Oh, nilampos ko sa hilom na kong panimaws. Napadako nako ang katapusang pinhi sa mga Benavides nga magtuman sa pagtulon ang Kristiyano o mahadlukon sa Dios. Ikaw maoy wa. Ka? Wag yun ka? Siguro ka ha, Ingrasya? Ingrasya nga biyata. Di na lang kuno ta magpinulusupuhay, be. Ni ako aron makiksulti nimo bahin sa kulto nga sikretong gipangamahanan ni Varseno. Ug nasuta usab ron nako nga siya mao ang nagpadagit nako. Rolaida. Tabangi ko. Unsaon ni nako? Kang kinsa ko angay muhatag sa kong pagdapig og loyalty. Kung ako lang ang pagbuton, wa nilang duha. Ingrasya. Balik na sa Ginoo. Balik sa imong pag-alagad kaniya, Rolaida. O biyai ang giila nimong Dios nga si Satanas.
Bisag sa unsa gidi ay, managkaribal wag ka mo si Varsino nga kanhisuod mo kay higala Senior Minard Benavides. Pero, napamatud-an na nga ang mga Benavides. Maugyod ang nagmadaugon. Tingali, sa ubang aspito. Sa papadang ni aning Senior Benedicto Benavides nga iyang napatay ang Supribuster sa Karibal nga kultong sungayan nga si Bersamin. Ang amahan ni Varsino. Tar sila. Apan ikaw, pakyas ka. Kay buhi man day si Varsino nga makausan niya na imong gipatay kay nakigribal nimo sa gugma ni Mama Rolaida. Patyon, kuragi hapon unya siya, Tarsila. Oh, sa akong mga kamot matapo sa hingpit kanang robotik, natingog ni Barsino. Kay hapit maputol ang obol-obol sa diyang akong gigolgol ang liog. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!